sabi na ng Diyos. 1 Corinthians chapter 8 verse 4, ingon pa ni St. Paul, ingon pa niya, ang Diyos nagrepresentar og butang nga dili tinuod. Bot ipasabot kanang mao mga butang nga nagrepresentar sa dili tinuod nga Dios. Question, kita ba mga Katoliko nagtuo ba ta nga kanang ato mga ribulto mga Dios? Ang gitudlo sa Iglesia Katolika Apostolika Romana o karon ang atong pagtuong Katoliko, nagtuo lamang kitag usa lamang ka Dios. So buot ipasabot, kanang mga ribulto dili na mga Dios. Ngano man kay usa lang man ka Dios ang atong gituuhan. Usa man nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Mo na manguros ta sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Mao kana ang simplest way of worship. Gisimba nato ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Naapil ba sa Amahan, Anak ug Espiritu Santo ang mga ribulto? Naapil wala. So therefore ang mga ribulto dili nato Dios. Kay dili man nato Dios, so therefore wala ta nag-Dios. Dios kay ang pag-Dios magod pag ila sa mga butang nga mga Dios. Mayroon ta ba nga musang pita San Roque igampo mo kami. Mayroon ba tag Dios Roque? Wala. Ang atong gingon San Roque igampo mo kami. Wa ta mo ingon nga ampuan ka namo. Ngano man kay ang atong pagtuong Katoliko usa lang ang atong ampuan, gipaagi lang nato ang atong mga pag-ampo pinaagi sa mga santos. Kay ang Dios San Juan 9:31 dili siya mutagad sa mga tawo makasasala. Ako makasasala man ko. Ambot lang sa inyo. Kisay mga waysa diri taas ang kamot. Basig na ay waysa. Ang Dios di mutagad. Imo pag Kristo, nasayod kita nga ang Dios di mo tagal sa mga makasala. Apan, tagdo niya kaptong mga tao na nagtuman sa iyang kabubuton. Kinsa man na. St. James chapter 5 verse 16, mauning mga santos. Muna ang atong pag-ampo, atong gipaagi nila, dili sa mga ribulto, pero ngano mga atubang mga ribulto, kaya sila nag-represent sa responsableng gipangayuan nato og tabang nga pag-ampo. So, ang gidili, kung kabantay mo, kung maadto nag mga balay-balay, pag misgot lagi na og Diyos, tanang mga teksto sa Biblia nga atake sa pagtuong Katoliko, tanang nakabutan din ha, imahin sa mga Diyos-Diyos. Ang atong tubag, wa tay Diyos-Diyos nga imahin. Kaya ang ato ang mga imahin, ang ato ang mga ribulto sa mga santos, dili ribulto sa mga Diyos. Patudlo sila habi. For example, image sa San Roque. Asa sa Biblia, kapitulog bersikulo nga naay imahe ni San Roque nga gitawag og Diyos. Di ka makabasa. Nga naman, kaya sa kana nga panahon, dili pa existido ang atong mga giilang mga santos sa dihang gisaway sa Diyos ang mga ribulto sa mga Diyos. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II TV, Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologist International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung ipadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.